Ayan guys, part 2 ni guys ha sa ko ang gihilot kanina. So continuation, part 2 ni siya. Natambok mo guna sa Benji ma. Karang. Karang na hirang. Natambok. Gwapo. Gwapo si Benji oy. Sa akin lang, gwapo sa akin paningin. Ew! Luki na no. Na-stress siya, kay daghan daw ang kuan. Saan eh? Na-stress yung klase. Saan na? Sana. Saan na? Pato, muli ko Wala kailan. nga naman, palikapot ka. Yan. Lala. Dali, takyan na ita. Nakuratan, gusto na ako. Uy, balikin ni Ben. Yan! Ha! Famous man na tao mo, gihimo lang nilag ano. Buti ako, anak doon. Uy, balin ni Ben. Bayo. Oh, mango, hoti kong takyan, mango. Oh. Hoti kong takyan, oh. Sus, mo kakabalo tagluan taga sus. Ani, lagi lisod lang, bot lang. Awa, promise. Ano dalawa yung tinakya daw di kabalo. O dalawa hiwi man. Ayaw, maligo na sa... Ano Ano mo utak yan? Gani, ano? Oh, ana. Oh, gani ito. Islita na diha. Kita sa ilay. Ada daw matiguan na sa lula. Ano mo? Ada matiguan na sa lula. Tulong. Ako ada sura daw matiguan daw ko doon sa unay. Kira sir. Sa unay ko. Itong tiguan mo. Tiguan, diyan ko na. Hindi. Good. Tagamay. Ang ilong. Sabad daw. Ya, manggod, itsay mo pisliton. Na pisliton dia, ina silay. Ipek, unsa ka daw? Araw. Ayun, luwa. Pislita daw nang usap ang dagway daw ni Mama Lai. Mama lang, nang. Ayun, lang yun. Look, cellphone na buko. Na nahog na po cellphone ma'am. Kuha na cellphone mo, tamak ka na. Siguro magkahulog na yung cellphone mo eh. Sorry na. Ang dari. Huwag yung kay-clear sa imong cellphone ba? Kabinci guba na. Ako, buti na kung hinahinay ko ah. Ini man ari na sa tuwa mo lang. Wala biya ko nakabuhak ana nga sa una lang. Karon wala na. Ikaw man ano? Kuan na nang kuan. Wala yung iro ba? Orage. Paano na lang yun? Tuwa ka ulit sa mukha. Na? Kena ka na? Ma'am? Hoy! Stop please. Kaya akong stop. Oh, naka-lipstick. Pili mo ka lang. Ya, bulat ka lang mga...
Napay hawod. Nagkulang siya ng ito yan ba? Butiti. Anjing ito. Ito yung gagmay ko. Ako ka mamatay ka mama, dako ang ito to ano. Grabe itong kaon ni dire. Nagpo rutiyan, mugbo ako na rutiyan. Si Anjo dako na kayo si Anjo. Wala na mapurdo. Wala na kang. Nasod siya magatag? Kabay sa kuya kay charge sa nakong cellphone. It na yung gabi mo. Dili no, yung bandang people na apamulikat. Iipod ni Picture ko. Masindi na. Kita kabalo ka? Ano? Kabalo ka dili. Picture mo. Duro ko. Dito lang sa picture, picture. Kamera ba, kamera? Dali lang. Saan lang? Ising na. Si Jer. Sir, bangon ta. Pare lang santai. Ayo pagbasa karon ha. Nya karon ng ugma di sa ta maligo. Ha? Karon ng ugma wala ligo. Unya anak ka sa YouTube. Grabe kita.
dili nga nakakaka. Hmm? Nakakaong dili nga nang stroke ka bunto. High blood. Naman nag-maintain niya kanang ilot yapon. Nya. Maintain taga 15 days dura. Oh. Anay na gaminto niya. Silingan na yun? Ah. Okay na sir, mamaya na ka. Jesus name, ayun na. We just jogging pants jacket. Ayan, manako gilot guys. Please subscribe, like and share please. Subscribe na mo.